Hello guys, good morning. Another blessing and another member of the family. Agoy, nganong gidala man tao na nimo diri sa kwarto. O paganit ta kapang limpyo, tira na pugka. Agoy, dakmat. O din imong iring dakmat, nakikita na jud ko, kapila na jud nimo gitago-taguan. Karon imo na jud gidala diri sa kwarto. So, tatlo imong kidos. Tatlo yung kidos. Hello, Dakmat. How are you? Nagdiding-diding na po ang iyang mga kidos kitin. Imong anak sa una, tulo po to. Puro dyan nga matay. Karon, kuha na dyan na ha, tiba na dyan nagmayo, patitia. Antay lang na mamatay na po na ha, labay ta dyan ka sa sapa. Kakayo ka bal mo atiman. May lang ka magpa-kuan. Magpa-towards. Kamao gani magpa-towards. Mag-ano pod ka. Mag-amping ka. Timan ni mo imong anak. At itiyon ni mo permi. Luay kayo itong sa una ni mo mga Ketin. Yan sa umaniron. Kaya mulakaw man ko. Naghawa na ako dire. Masirada. Kailangan magyud ako. Need man yun ako i-close ang akong room. So, manimahaw tang igit ani dire sulod ron. Agoy. Hit para ba dyan ako nang amoy-amoy. So, after anak nimo magpadiding ha, ilabas mo na kayo doon kayo sa likod. May doon, malaking space. Ha? Dakmat ha? Gisingin mo na. Na kay paalis na si mami. Mag-attend ng meeting si mami. Meeting na ang ating mga kinabukasan. Hello, Ketin. Continue, diding. Bye na. Sige, bye-bye. Bye-bye, Dakmat. Nindot kay balhibo akong iring. Kanang dikit bitaw. Dikit sa panit. Di maklaro. Basta idulit na ako ba mag-blurred o diba? Okay na, bye na.